Sa pasalamat sa mga parokyano ng halad sa lubing sa Misa, ug kanang pong tanan kanya ini sa salmo ng Misa, salamat. Ato sa pasalamatan ang tanang mga clusters na ni-sponsor karong si Manahuna. Sa tanang nihalag umihatag sa atong Church Restoration Project ug sa tanan nga nang manghihatagon para sa atong simbahan, daghang salamat. Salamat usab sa atong choir nga namulo sa atong alawiton gikan sa Tanumay Choir. Ato sa pasalamatan ang mga lumilihong sa kapilya o mga opisyali sa barangay Tabuman sa pagpanghinlo sa sulod palibot sa atong simbahan. Daghang salamat kayong tanan. Kinasigasig na pasalamat usab ang itulong kang atong Indoy na sa pagpaayo o pag-restore sa atong mga karaang istampa sa diagnosis sulod sa simbahan. Daghang kayong salamat. Mga pahimalo, tamdanan sa mundo sa atong simbahan sulod sa buwan sa Abril 5, Barangay Taguas, Abril 12, Barangay Upas, Abril 19, Barangay Ubuhan, o Abril 26, Barangay Liga. Karong maabot Pebes, Abril 3, 2025, mao ang atong parish Lenten Recollection o kumpisala ng bayan. Giawhag ang tanang sakop sa PBC, PFC, chapel officers, parish coordinators, mga katekista, tanang sakop sa LLM, ang atong mga apostolis o ang tanan na mandated organization sa atong parokya o tanang mga parokyano sa pagtampong ng maong kalibutan. Pagkasudan kini sa may alauna sa hapon, ang kumpisalan ng bayan magsugod kuman sa recollection sa may alas 3 sa palis, pinaot ato kanibehan o ilong o panahon. Atong niining tuig sa jubileo, pahimuslan ako ang mga espirituhanong grasya o kaayuhan sa atong maambong sulod niini maong tuig. Mupahigayon ang parokya o usa ka bisita iglesia sa mga declared Jubilee churches sa atong diocese karong Abril 12 sa adlaw Sabado. Ang interesado mo yung kinahanglan na magpalista o bayad o 400 pesos langkit na nilini ang pilihan sa bus o ang pilgrimage visa. Alang sa mga bubuyog sa mga biyahe, magdala sa ilang kaugalingong pamahaw, paniudto o mga snacks. Alam nga itong mga parokyano na uwan aron magdala sa ilang kaugalingong sakyanan, palihog magpalista usab sila sa atong opisina aron mahibawan kung pila ang uwan o mahatagan o dugang impormasyon kung detalye mahitungod sa maong technology. Adunay laing kopya sa papel kung ipatik niini ang tamdanan sa Semana Santa 2021 o palihog lamang masaka ang mga nahisulan sa maong tamdanan. Daghang kayo salamat.